Good morning! Today, ato ang menu is binignit. Sago, saging, pilit, landang, ubi, nangka, kamote, og lubi. Mao ni ang atong ingredients sa atong binignit or dinoldog in Bisaya term. Okay, hi guys! So karon nagpainit ako sa kuang kaldero, then kani lasaw nga tuno. Then, ang next na ko is ang landang. So, ang next is ang landang. Ako siyang ibutang. Aron mauna siya kalata. Okay. Then, isunod na ko niya, inigbo ka na sa tuno nga lasaw, kauban sa landang, isunod na ko ang pilit. So, ako usang takluban para mubuka lang ato ang lasaw nga tuno. So, libuka naman ang ato ang lasaw nga tuno with the landang. Isunod na ko ang pilit. And then, ukay-ukayon dyan siya guys, para dili pod mo tapot sa ilalong, dili mo dukot. So, ukay-ukay lang. Lasaw ang atong gigamit, kaya ang ispiso aning tuno, dayon last na to na ko i-utang. So, kung humog na ang ato ang pilit, kung luto na dyan siya, atong ipang halo ang ato ang ubang ingredients nga kamote, ubi, saging, sago, o ang magda sa humot, ang nangka. Then, ang patamis ang white sugar, kaya wala ko brown. So, white sugar akong gamiton guys. So, ukay-ukay na good guys. Okay, mudukot man po ni sa ilalong kung dili siya ukay-ukayon. Bali, muna siyang gabinignit ko kay diba, mahal na adlaw, then magpuasa po. So, sa ato pag mahal adlaw, tradisyon na gid nato ning magbinignit or magdinuldog. Diba, puasa. So, pwede magchampurado, pwede po magbinignit. Sa Bisaya, binignit or dinuldog, pero sa Tagalog ani, ang tawag nila is bilo-bilo. Pero gi-English ni siya, hot halo-halo. So,
kay humok naman ang landang ug ang pilit. Ako nang ilunod ang gabi. And isunod ay nako ang kamote. Then, ukayon. Hantod nga, maluto na po nga itong ang gabi o kamote. And next na nako, last na nako ibutang ang saging, sago, ug ang nangka pinakalas. So, kana guys, continue ra gihapon ang pag-ukay. Tigyo ni siya hunungan kay mudukot sa ilalom. Ukayon lang yun, ukay. Yan. So, kay humok naman ang gabi ug ang kamote. Next na nako ang saging nga saba. Then, mix ra gihapon, ukay ra gihapon. Biglang yubiyaan para dili dukot sa ilalom. Ayan. Guys, hapit na maluto ang ato ang binignit. Duha rin ni kakaldero guys. Kaya dyan makasya sa usa ka dako. So nagkuan po usa ka kaldero nga pero gamay ra ni usa. Hindi siya yung dako. Yan. Taking a chance cause I like you a lot, so I'll give it a shot. Give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-di. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. La-di-da-di-di, la-di-da-di-da. When you laugh it makes me smile and I love your style, so I wrote a song with this tune. Thank Okay guys, so ako ibutang na ang ispiso nga tono. Ayan. Oops. Stop sa. Then, i-mix well. Hinay-hinay lang. Ayan po. Ano to ang binignit. Pero, ang pinakalas yun akong ibutang is ang asukal. Sa final na nato nga lasa, naku to siya itimpla. Ayan guys. So, na-mix na din ang landang, pilit, kamote, obi, saging saba, sago, nangka, ug ang ispiso nga tuno. So, ayan na guys. So, ito na. Muna ni siya ang palasa, ang puti nga asukal. Di lang na ako ihurot. Kubasin tamis, pagkaayo. Mix well. So, luto na guys. Tikiman na. Tilawan na ako. Ne. Hindi kayo.
Thank you for watching, and please enjoy, and please subscribe my channel and do thumbs up, and please press the notification bell for more update of my videos. Thank you!